Mga igsuon, mga anak sa Dios. Niadtong 1992, ang Pilipinas nihimo og usa ka importante nga balaod nga naghatag og dako kayo nga proteksyon sa mga kabataan. Ang Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Kini nga balaod gipatuman aron maprotektahan ang mga bata batok sa tanang matang sa pag-abuso, physical, emotional, sexual ug batok sa pagpang-abuso sa ilang pagpanarbaho o pagpangwarta sa ilaha. Ang pagkahimo niini nga balaod nagsugod tungod sa kabalaka sa katawhan ug sa mga leader sa nasod nga kinahanglan nga protektahan ang kahintang sa kabataan nga mas labaw pang huyang kaysa mga hamtong. Kini nga balaod batok sa child abuse nahimong usa ka dako nga pagsaulog sa dignidad sa bata nga sa tinuod mausab ang mensahe sa ebanghelyo karon. Let the children come to me and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to such as this. Matthew 19:14. Giingnan kita sa atong Ginoo nga mga bata dili lang protektahan kundi ato silang ipaduol sa Ginoo kay siya uban kanila. Unsa may mga makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagka mapaubsanon sa mga bata mao ang batasan nga kinahanglan sa Dios nong gingharian. Ang usa ka bata kasagaran mo salig ug mudawat nga walay pagduha-duha. Mao kini ang espiritu nga gikinahanglan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Makita nato nga daghan sa atong katilingban karon nagkalimot na nga ang kabataan usa ka hiyas nga kinahanglan atong ampingan. Sa social media o sa entertainment industry, daghan nga ginahimo nga sa mga hamtong nga wala na gani maghuna-huna nga ang daghan nilang mga buhat ug mga pasikat ang makahimo og mental ug moral nga kadaot sa mga bata. Ang responsibilidad dili lang sa ginikanan kundi sa tibuok komunidad ug sa simbahan. Kung si Jesus mismo miila sa dakong bilis sa bata, kita usab kinahanglan magpakabana ug maglihok aron ang atong kabataan mahimong luwas ug mapalambo sa maayong kinaiya ug pagtuo. Ang espiritu sa pagkabata mausab ang pagtudlo sa atong kaugalingon nga magpabilin nga mapaubsanon bisan unsa ka taas ang atong kahintang. Ang pagka mapaubsanon sa mga bata mao ang batasan nga kinahanglan sa Dios nong gingharian. Ikaduhang punto, ang pagdili sa bata sa pagduol kang Hesus usa ka dako nga sayop sa pananaw sa Dios. Sa panahon ni Hesus, ang mga bata walay mga rights diha sa mga social structures. Apan gibali ni Hesus kini nga kultura pinaagi sa pagbutang sa bata sa tunga-tunga gayud sa iyang pagtudlo. Giilan niya nga sila adunay espesyal nga dapit sa gingharian sa Dios. Whoever welcomes one such child in my name welcomes me. Matthew 18:5. Bisan kinsa nga mudawat sa usa ka bata diha sa akong ngalan, ako iyang gidawat usab. Ang pagdili o pagpahilayo sa bata gikan kang Hesus dili lang sayop nga pamatasan kundi sala nga nagbungkag sa plano sa Dios alang sa kabataan. Mao nga kita gitawag nga mahimong mga gate openers imbis nga mga gate blockers sa ilahang espirituhanon nga pagtubo. Sa atong panahon karon makita nato kini sa daghang paagi. Pananglitan, kung ang usa ka pamilya dili mohatag sa ilang mga anak aron tudluan sila sa pag-ampo o sa pagsimba, murag daw gisirad-an ang pultahan sa ilang relasyon sa Ginoo. Mao nga kinahanglan
magpundar ta og mga paagi sa simbahan og balay nga mudani kanila kang Kristo pinaagi sa kalingawan nga adunay espirituhanong kapuslanan, katikismo ug pagpakita og maayong pamatasan. Dili makabaton ang bata og maayong pamatasan kung inyo lang bilin-bilinan og cellphone aron magdula-dula. Kung atong putlon ang ilang dalan ngadto sa Ginoo, nagandam ta og kaugmaon kanila nga walay espirituhanong kinabuhi. Busa, klaro nga ang mensahe ni Jesus mao nga ang bata dili lang protektahan sa pisikal nga aspeto, kundi suportahan usab sa espirituhanong pagtubo. Ang pagdili sa bata sa pagduol kang Hesus usa ka dako nga sayop sa panan-aw sa Dios. Story time. Niadtong 1997, si Gina Lopez nagtukod sa Bantay Bata 163 aron motubag sa daghang problema sa child abuse o exploitation sa Pilipinas. Ang Bantay Bata Hotline o serbisyo niini nakaluwas og daghang mga bata og nakahatag usab og mga oportunidad sa daghang kabataan nga makaikya sila og makabalik na sa normal nga kinabuhi. Ang gihimo ni Gina Lopez nagpahinumdom nga ang pagpanalipod sa kabataan dili lang trabaho sa gobyerno. Kini misyon usab nga gisugo sa atong Ginoo. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang balaod sa 1992 ug ang bantog nga serbisyo sa Bantay Bata 163 nga gisugdan niadtong 1997 nagpadayag nga ang pagpanalipod sa kabataan usa ka tinuod nga kalihukan sa gugma. Sa espirituhanon nga aspeto kini mao ang panawagan sa ebanghelyo karon. Nga ang kabataan dalhon dili ipahilayo sa presensya ni Kristo. Busa sama sa giingon ni Jesus, let the children come to me. Ang atong misyon mao ang atong himuon kini nga realidad. Dili lang pinaagi sa pulong kundi pinaagi sa buhat o sakripisyo nga nagamping sa mga bata sa tanang panahon ug sa tanang paagi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.